welcome back to my YouTube channel, Madam Islog, guys. O, karong buntaga, guys, magpadula ko sa akong mga friends diri, guys, sa Imbis Eatery o kanang itlog bitaw, guys, na ibutang sa ilang kiting. O nya, duha ka itlog, tag sa ilang kiting na usa ka itlog. Duha ka na, siyempre, no? O nya, naglakaw-lakaw sila, guys. Ang dili gali matisan og itlog, guys, mo tay makadaog. Ang ako lang ihatag nila, guys, ginagmay ra gyud kay kanang budget man 150 pesos ang first price. Ang second price is 100 pesos only, and the third price is only 50 pesos. Nya mao na to, guys, ang silang tanan, guys, ako silang giandaman og tag sa kilo nga kanang baboy. Shout out di ay ni Ma'am Mila Holes nga tuwa karon sa Austria nga mo'y nag-recommend aning duwa, guys. O daghang kay salamat sa imong pag-recommend aning duwa, madam. O thank you sa mga stars nga imo sang gipadala nga rekanako. Okay, dara, guys, i-explain ako usab. Dara, guys, mauning ilang mga tiil na itlog. Dara, na mga itlog, guys. Dara, mga itlog. Dara, o mauning ilang mga naong, guys. Dara, mga gwapa kaayo. Hello, hi. Hi, si Madam Lucilo. Hello, idol. Hello. Sige. Tres. Okay, larga. Go. Ngayon si Mila Hules nga kiay kuno magmayo. Haron nindo tanawon. Contestant number 5. Sige pa. Second round. Nabuak na? Ang kanan sila po nabuak. Nabuak? Ang wa mabuak. May nabuak na, guys. Oh, ang wa mabuak. Padayon. Karo lang din. Itikin to yung maayo. So, ang nagpabili na lang, guys, is 5 na lang, guys. Dara, nangabuak ang ilang itlog. Dara. Wala yun. Sige, pasok AI, pasok AI. Ulang AI. Wala, Marcel, nag-uban-uban, din yung piso. Wala, nabuak ko siguro nag-ako, Marcel. Wala na yung maayo, wow eh. Wala, pusing yung sa king ako. Sige, tuyok lang mo diya. Kapalingon, kami lang tao niyo. Sige na, at tulog. Wako no mo muki ay. Oh, may pamukanta kay. Sige. Ay, mayo. Ang ako, murag nabuak na siguro yun, no?
nabuhat ay mo siya. Why? Ay, bato. Piyara to no? Why? Ha? Wow. Nabuhat na siguro to no? Ano no si? No? Do. Wala sila Haman na. ba napusa? Ano ko yung pusa na? Nanay nagbuwak, guys. Oh, pila na lang. Kuha na lang. Sige, kusog-kusog ka sa na iyong lakad. Okay. Sige. Sige, dala. Nabuwak na ka, Jerlyn? Kami na malalim ko lang. Sir. Day, kuha ko nito. Kuha ka niya, Day. Gina, isa may pagpunta sa mo din na kinsay kuan, makakuha sa 150. Uno, dos. Uno, dos, tres. Okay. Tatara. Tatara. Ah! Sige. Oh! Ibam lagi na sa. Modern na. Sige. Sige. Tiara. Daog na silang tumakay. Labahin mo na ninyo ang 150 ug ang 100. 250. Sige. Okay, congrats, winner. So guys, ang nakadaog sa itlog guys, no, mauni silang tulo guys. Tara. Okay, thank you so much. Okay. Thank you guys. Thank you for watching. Bye.